boss. Mister. Isip usag ko ka psychologist. Ako kipunin sa ikuho ni mong sakit, ha? Ang psycho to man sa alumnos. Kini. Mau kini gitawag og atake skug mo. Ay, kabala ka! Ay, pagsigasigan ang mata mo. Huwag tayo mo sakit. Mo resita ka mo, ha? Paabot ako ka dito. Mister! Uy! Uy! Isok! Sa mga tayo, grabe mo ng balatian mo! Niya, niya. 3 times ini. Ini kabuntag, mayroong kagkausa. 1 million milligram. Patay yung kang baga ni mo, sir. O niya, ini kautto, 2 million milligram. Patay ka og mana. Ini kagabi, 1 milligram. Patay ka buha. Tumaro ni. Tumara. Hoy! Palita akong suwat. Ingon mo nga tumaron. Ilo. Basaha. Tara, basaha. Nah, mag-isip ka pasang ka na hanak kayo mo lagi. Yusuf. Palitan puti ka, ha? Kanang akong isuwat ng resita, mo imo paliton. Ang sud sa imong resita, paibalo. Si Pibalo. Di ta papulyon ugma. Kay way barko hunas. Buwa ka? Ikay mabilit na eh, magsakayan ko. Bako na, palitan puti ka. Ato sa Napal, ha? Si Lungos. Napayo sa kuya, alas. Oh, to naman to sila kabuo. Pero kinahanglan nga, dili na abnormal. Murag di man tingay. Kinahanglan ha, Carla. Kaya gikapoy ko itong maduhoy, itong... Lah! Magkumpahin na hinayang ka, eh! Lah! Madagan mo ka! Katarong, ay, kahadlo kay kini. Ganiha, duha ka abnormal, pero kini, tarong kayo? Ay, gano? Nah, forma dia. Katarong ano? Smiley bro. Oh, kalau besar may balatian ka. Oh, basta may sakit. Oh. Kaya sakit ay. Oh, wait. Ayo dok. Hinahingaya kay malanggos ang bugan mo. Paspasino kay puy-puy kayo. Ay, boy. Nani nga andok? Usa may nga na. Mao ni gitawag og double purpose. Yun na, usa may double purpose. Pwede ibunal, pwede sa ipuspos. Resita idok. Resitahan ka, huwag tanay mo sakit ha. Resita idok. Malaria. Malaria? Malaria. Si Manang Narya. Oh, hoy. Malaria. Lagi. Pabot ako. Ay, mister. Uy! Kusog na mo dugkal, oy. Resita idok. Palitan na butika, ha? Mao ni resita. Palitan butika. Balita mo ni. Hay, palita. Paminaw taga Nabal. Gipaibaw ang tagtungod sa minatay kay inyong kaliwat namatay. Sugata lang sa pirang minatay kay gabakoy naman patay. Wapag na balita, oy. Ang minatay dugay ng patay. Ano pilahin no? Usa may lain. Dito sa Hilongos Lady. Dool sa pier. Kagabi ning hitabo. Nga naman. Usa ka bayot gilubot patay. Iyaw. Ang patay gilubot na bayot. Ay, parang nagipali-pali. Kadahon. Napagi panawagan no? Usa yung panawagan. Dear Pamilyang Luzon. Labi na nimo tinahod og among amigo Kapitan Elmer Luzon. Nga naman. Nihangyo si igang pakanan nig usab ining humag salida. Hala, wako'y labotan, ha? Anya og naapay sudan isod sa bag ni Isyot. Hala, samo. Pinirmahan takla maloy ang taon mo kanamo. Palito ni. Palita. Kwarta bi. Boy! Doktor ko! Ako'y mapalit. Imo ng kwarta may gasto. Anya inigtumar ko balik lang ko. Kana. Okay. Ayaw pagdugay, balik ka rin ko para masayra na ko o ni-picto ba, ha? Sige. Sige na. Salamat kaya. Mister! Hoy! Usa mo, tiyatag na ako ni Busintiha. Wala ka na eh! Kuya, namayag to sila. Huwag mong bayad! Balik ka! Nya kuya, ang saan man to nimo murag lain-lain mo lang sakit.
Sige lang silang, kaya mapahoy ko sa lawak, kaya gikapoy ko to. Oh, Ay, magkuhan kung pukawa, ha? Oh, sige, liti Ay, kung kuya. pukawa. Oh. Sige, kuya. Sus, kamayos ako mayab. Uy, naatik yun ako maguwang. Saan kanina ako nudo? Na, mauna ni Ron. Dayan! Wala kong kuya, Dali. Wala, Dali. Ngano? Ay! Wala! Wala kong kuya! Ay! Ay, isa. Hay, man, doktor. Wala diri ni pahuway. Nangon doktor. Kinsa man ni? Uyab na ko. Kini. Ako sa uyab. Ya kita uyab sa ta. Oo. Ikaw may laban, nagpakauaw ka din Nga naman. Nisugot kang kuko, nanguyab sa kang inkanto. Nindot yung ilong mo, nagpalas, pambot. Tanawang ilong o. Murag tramputsos pambot, kapitan. Inyo ha, murag lantaka. Ay! Di man na mahimo nga. Usari babae, tuloy laki. Saan naman eh? Magkuntis na. Oh, Okay. Puntis. Ni-request man ang pamilyang Luzon o nanay ni Lando. Oh. Hilig man na sila kanta. Pagkantahon ko nuta. Kunya, kanag kinalayan na kanta. Mo'y magkaangko niya. oh, palayanay. Oh, di. Ikay una, ikay may batik naon. Ilaway pang mga gwapo. Ilong mo, nagpanggal. Ay, tropi na ko ah. You follow me to Texas. You follow me to Utah. We don't find it's there, so we move on. You went with me to Alabama. Oh, sa pa na Alabama. Ngano ko, uy. Majira ko dong. Nganta lang, makpak. Gahilak man na sila. Ako. Unsay contest? Palayanay. Oh. Kanta. Oh. Paminaw. Is this a train of memories when the time began? But I know my dreams, the stranger's voice before. Go summer night when we were young, we're back to things we've never done. We were dreamers, only dreamer on desert moon. Hala, palabwe. Layo o iya ha. Ang kuntis lay anay. Oh. Ang imuha tao gama. Alabama. O Alabama. Imuha. Desert moon. Desert mo. Oh. Ako na. Lay anay. Lay anay. Dara ko ay. Huwag ka dumog Sa wala mo ha? Ano man? Wa man ay. Wamo. Ilong. Wamo ka dungog? Wa. Ang saan ninyo pagkadungog? Purti man tong layo ha. Kisin daw. Oh, kidaw. Ay, kayo na din. Papayo mo ako ng kuya! Papayo! Ay! Bakit akong kuya? Ano kang bagay? Wala! Carla! Hoy! Nausa ni! Nausa ni! Nabali! Do! Nabali ilang sakit? Unsa to imong sakit kanino? Ang imong sakit kanina unsa to? Tuslok. Kunya nga ni borot mo ni. Pag umagtuslok ni Borot. Amaw din ni dai ni hay. Ikaduha. Kanina tayo unsa to imong sakit? Daot sa tabako. Dok. Nabali. Di problem. Murag sipet at urusita nila. Ako itong tanaw niya. Ikatulo, dol. Unsa tayo imong sakit kanina do? Ako sakit. Oh. O tara. Hey, patol! Bener ha? Tanaw na urusita, murag masipet to. Hala na bali! Kamaw mo gumuhilot, akong hiloton. Lato ni mo? Ano? Hala ni balhin! Lata! Ano? Bali. Oh. Pikas no. Kakahapak na. Ay.
Hala, bali na ta. Ilan ka ba? Ilata. Ah, oh. Titiara. Okay na. Hala, nabali. Nabali. Sulti ang ka, bisag asa mabali, muhilot jud ko. Ilata na. Oh, ilata. Hoy, natin bantay no? Awa, gisigi taglalis kisi makaangkol sa tong uyab. Niya yung papa, huwag kabantay mo, balik to ron. Masakpan ta. Ang may aninay magbantay. Oh. Ikaw Ikaw. bantay kayo mo no, murang nag-iro. Naway pang pitbull. Ato ganito. Abdi ka! Oh. Na ano? Wa pa. Abdi kas bantay oh. Na ano? Wa pa. Na ano? Wa pa. Wap Nana. Buwang ka. Okay, magkungtis migsayaw. Funky dong. O yan, ako lang explain ninyo kay dancer mo ko sa una. Kanang funky, doon nakaklase. Ako sa funky, ako sa kimpang. Music, maestro. Budots! Oh, budots! Tumbling version. Whoops! Stop! Okay. Usang-usang tukara dong. Answer the phone. Wa pa. Wa pa. Wa pa. Nana. Okay. Bakbak mo yung sunan. Bakbak sa boy. Nindot na kay manakit atong baba. Okay. Ano yung among pinakakatawanan nga comical skits, no? Muranig showtime. Lingkod lang gyapon mo para kitang luyo. Oh, among katapusang drama katawanan nga naguluhan. Showtime. Bakbak mo kay sunan. Uy! Asistan! Uy, dara, ali! Asistan! Ah, dagang na. Asistan! Oh! Oh! Ali! Tanawa ko na dong, basig nasangitos kamunggay. Din, mangga. Kanang dito ni Kuya Bing Robrido. Nga naman?
Nag-ugkag bis aeroplano. Ano ka itong nakras? Oh. Kaya nga naman. Nga naman akong mansyon. Kasi nga na ni. Mansyon. Ala, mansion, walay bungbong. Hoy! Unsa na itong problema? Himuon ko na ni studio kay na mga play mga artista dawato na to dre ang mga kwarta ta. Magwanti tag artista. Oh, Kada kamaw mo drama. mga drama. Kamaw mo sayaw. Balak. Kamaw mo balak. Oh, sayaw. Anak, ay magbutang ko dito luyo. Basig na yung mga play ron. Pagbutang. Magbutang ko ha. Pagdali. Magpatabang ko sa mga tanod para madali. Pagdali. Sige. Oh, kinsa ka ito gusto mo kan ato mo luya palista. Oh. Kaya, direk! Oh, Nanay mga play. nana. Ay di aray, gwapa kayo. Kini. Wow. Mo ni itong gipangita. May gabi iday. Oh. Gwapo iti nyo. Tagadiin ka day. Oh. Pilay mo idaday. Oh. Dako lang oh. TV ho. Na-diferensya. Ikaw, di man ko kakamaw mga tana. Saan nila? Ano, day, gwapo ko no. Oh. Ibo ka na ko no. Oh. Mag-cheer-cheer na ta. Oh. Tana. Bugo ka? Kamaw siya muuni mo. Batisag na ang din no. Oh. Murag santil mo no. Oh. Tatyo rin ako. Oh. Awa dia. May muslanon kay kada. Layas. Kita gani day. Oh. Unsay soda ni day? Oh. Oo. Ganahan gani. Oh. Hoy, gabaan tali bayan na eh. Kita ka lang portahan day. Oh. Gawas dito day ha. Oh. Ay nagbalik ha. Oh. Ato na ka. Oh. Babay ha. Oh. Wala ka na. Oh. Dako lang mo no. Oh. Oh, sa mata. Dako lang mo. Assistant! Saan kayo? Saan mga ipanguha ni mo? Katang ka lang mga answer? Yan sa buang ay. Ikaw di sa kamo mga tana god. Dansa. Kanang basig na rin mga play. Paniyan yan? Dayon! Kini, gwapa kini. Wapasad? Sud! Dero! Wow! Wow! Tuyok na, tuyok. Tuyok. Wow! Muli lawas! Maing gabi iday. Ayong ami eh. Ano yan? Kapapag mag-ipo na nimbo. Nayabag ni, ang ipangita na itong tarong, mga abnormal na noon. Ganyan sa sikyon. Pero saan? May namii. Tuluan. Tagadiin ka, day. Nanganuluan. Sabto na to, ha? Asa? Luluan. Liluan. Ay, ugawan yung haon na. Masa may trabaho ng liluan? Muan nga. Ay mo oh. Mo, no? Oh, ay mo no. Masa yung gisakyan? Oh, no, yan. Amal-amal. At ayaw lang unong ayaw aman ay. Mama ni nickname at nightmare. Yak na. Now, amo na unahan. Naiyon, mitang na. Masa? Naiyon. Ang kuhing inuok. Nahiyos! Misakay sa kabalaban, niya kusog ko na kayong dagan. Wapa ko na kayong break-break. Pag-abot sa unahan, nang sa to? Naiyon. Nahiyos! Ang kuhing inuok. Di pwede na yun. Muak. Artista may pangita. Mapay. Well, di pwede. Patahi sana dito. Saan sa to eh? Wapo nung kayo? Tinoon mi daw na naiyos. Dito na nga. Ako may nightmare. Ikaw na iyo? Na iyo yun. Hoy! Ha? Basig, nangari mo apply ka ng gwapa, yun. Kanang tarong. Ang among ipangita tarong, pulmiro kasilag Ang usasan, balik ko kung ba. Basig gwapa na ni. Napailain. Napaiusa. Dayon. Basig gwapa na ni. Wow. Bebay. Mo ni kuwas pukot gani ha?
Mau ni pagi? Huh? Tagalin ka? Ang gana. Sandang na, maningon na kanding. Tagalin ka? Pilih mo idan. Maningon magkanding toro. Mga abnormal maling nanood ay. Basi kinalasan. Dirik, may pagpapahuway sa ka. Kapoy ito ko. Ya, dirik, kaligo, sad. Ikaw na ko eh. Naligo na ka? Oo. Diin ka naligo, ilang ka? Hoy, sikat ka nga sabon ako gamit. Usang sabuna. Kanang sa tayo, isang banlaw. Isang banlaw lang, wala nang bula, promise. O saan pagbula, kadaghan magbuling. Buwang ka. Kibawi ako sa imong shampoo. Unsa? Kanang gipanggamit sa daga dinis napal. Unsa man? Kanang sikat kay mga pangluib shampoo. Oh. Pangluib shampoo, gamit na mo, humot pa'y kabaw nimo. Mupaway ko kanang tawag ako ng mga playa. Ang among gipangita, kanang gwapa ha, kanang tarong ha, kanang dili, balik ko kog naong. O nya, dili sa balik ko kog tingog. Dayon! Basi gwapa na ni. Basta gwapa, paksit. Dayon! Oy! Nakakita mo ko dito sa gawas nga nag-wanted mo artista. Pwede ko mo apply? Mo-apply ka? Kanang, dawat ka ma'am? Ha, dawat ako dito? Ako may direktor. Mao ba? Oh, ako yung direktor. So, direct, sure ka di ka mo tawad na sa kong biodata? Ay, ako lang yung direktor. Mao ba? Oh. Ayo, direct! Kanang dapat ka ma'am, ang atong shootingon, shampoo ni. Shampoo? Mugatos ra kanako. Shampoo yung mugakos? Gatos ra kanako, kunuhay, model tag shampoo. Ay, sige. Ikikas pa, ako'y kuto. Hoy na, gatos ba giga? Mugakos ka naman si... Lights, camera, action. Mao na ni ma'am, ay gadlok, ako'y direktor. Sige. Ako lang yung direktor. Ha? Ako'y direktor. Mao na ni. Ako'y direktor. Shooting na ni. Pagdako sa mo kay dawaton kuning duha. Pagbuhat. Di mo nangihi insan mo. Kinsa direktor? Ako'y direktor. Kinsa direktor? Nator kameraman ay helmet, ako kay agtam. Ikaw direktor? Kinsa man ko? Ako ka. Hawa daw kay labot. Dire dai. Wag kilabot. Wa kay apel. Asa ka dai? Mga play lagi taho. Ay, kita ko karatula sa gawas. Oh, nang ginang lagi mi artista. Inood. Nya, ikaw na dyan ang direktor. Ako may direktor, assistant ko na to. Mura magbalik. Kikabalo baka mo Tagalog ay. Tagalog. Opo. Opo. Kabawa ka mo in English? Yes. Yes. Suwayan tani. Assistant! Wag kilabot. Wa kay sweldo. Kamay. Saluyo ba? Kwarto script. Spread. Script. Iskipirit. Pagdali! What? Karanday, may bawaan dyan kamaw baka mo acting. Saan ni? Basta! Kinsay namatay kay atong basahan. Kusuga Bagyo Manilaw, ang mga tao appeals pa, nagtuwad man. Bali! Nabali ra di ay. Karaan man ilang gihatag ni Kuan, asawang ka. 2006 pa man eh. Mga balita. Dito sa Mabini, Bohol, gatusan ang nangamatay tungod sa kamuting kahoy. No! Kay pagkaon sa kamuti, giapil ang kahoy, lapos ng kugo. Og mukaon mo kamuti, kabuti ra. Inigluto sa kamuti, isugnod ang kahoy. Ano script ba? Dito, Naga! Dito sa Naga, kahibulungang hitabo, ilaga, gijirjirs iring. O niya! Takal basa na? Ano ba sa dito? Tunga! Oo. Basahan na po! Script! Ay, script! Basahon ni! Dali! Apil naman ka! Kanang... Dili! Ginoo, dili! Ano man na? Dili! Ginoo, dili! Ano man na gina? Dili ko giba mo basa.
Muka ni mo eh. Paminaw na yan. Oh, sige, direct, sige. Dear Charo. Kibabi ako na, sikat ka na. MMK. MMK. Magpakailan mo kaya. Awa dia. Kontahay day. Ako mo'y kabit. Nya asawa ka. Kabit ang duha. Ah, kabitan do ha. Oh, nya shooting ta. Shooting. Oh, uy. Ang kamera man na to, okay na? Okay na kamera. Ha? Uy, man. Ayan lang to kwa. Kaya lang ka tayo. Diyan lang ka boss. Namin may kameraman mo rin. Masaiting to tuwa. Oh, kinanglan ikaw mo'y asawa, ako'y kabit. Ako'y asawa, ikay kabit. Oh, ang tagusa. Naadyo kay bana. Oh, ang ano sa kabit dito, so iba na. Kinsa may. Kanina ako assistant. Sabay. Siya! Nanakay papel. Artista na ko. Artista na ka. Ala. Unsa may ako papel? Papel dihapon, papel diliha. Imo ang asawa. Unsa? Imo ang asawa. Banan ako siya! Asawa ni nako. Imo, bana ni mo. Pag-shoot, asawa ni nako. Oh, patagal na. Shooting na na. Ang drama na di ay. Kamera. Abi ko tinuod ka na. Hansan. Ah, Nangapit mo na. ay, ang nangapit mo ka. Ayo, shooting na na. Ah, shooting na ay. Madam, ko ka ng emosyonal ba? Ang imong linya ni Lolo. Tagalog na ni. Saan kayo pupunta? Ala, Tagalog di ay. Tagalog ni. Usa to isulti? Saan kayo pupunta? Moro gina. Usa to. Saan kayo pupunta? Moro gina. Saan kayo pupunta? Maura gyud na. Kayo pulido. Oh. Saan kayo pupunta ra? Hoy! Saan kayo pupunta ra? Paminaw. Again! Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Ano? Kano? Ano nga? Oh! Ako direct. Kita maingon ta, magtanan kami. Magtatanan kami! Magtanan kayo! Paisog! Oh! Ano? Magtanan kami. Paisog akong tubag. Oh. Mingon ka, mabuti ba? Patayin ko kayo. Ngano patyon man ang buti? Oh, Tagalog, ay? Yan, mag-shooting na ta. Hoy, kameraman! Pasok! Hamang kamera! Isa! Ato na i-explain. Kini among kamera, pinalit ni Kapitan sa Hong Kong. Mas high-tech to siya, ha? Mao ni dual SIM. Gilahi ang igit ug ang utot. Dual SIM pa ka na? Shooting ka. Ah, Sige. Tago ka. mutago na ko! Tago na ka. Ini shooting tago. Oh, Dahil dito ah. Kami na. Dahil dito ah. Tira na. Lights. Kamera, tira. Ingon mga tira na yun. Kana, itira. Iyon na ba? Oh, pwede ko tauhan na. Lights. Kamera. isa! Ano, wala ko'y apil. Turao, kamera, buko. Kamera. Abi na kong kamura, wako'y labot. Apil ka, banda ka. Aw, ina, lights, kamera, apil ko, ano? Apil ko. Oh, ano? Kamera. Action. Okay. Hey! Ay! Darling! Saan? Paano mo? Wala dito! Tanan tayo. Sige! Bana, sulod. Asa na dito? Hoy, sulod, bana. Saan kayo pupunta? Kanina ra. Ang kaniya, ha? Ikawas mo, sulod, ka. Ingon magkatago, tago-tago ko to